paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Heart. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Break it to me gently. Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga taga Tubigon, Bohol. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Heart. So, Heart, mo ni mo table, ha? Ug si Dennis lang mo bahala nga mo tudo ni mo sa akin mo trabahon. Okay? Okay, sir. Thank you. Good luck in your first day. Kadaghan naman dayo og papers nga trabahoan. Kinsa man kay Dennis? Kinahanglan matudloan ako niya para makahuman ako dayon. Heart, Yes, sir. I'm Dennis. So, since ako'y mutudlo nimo sa imong matrabahoon din eh. Paminaw og maya, kaya di ko gusto magbalik-balik ko. Kasabot? Okay, sir. So, mao na to. Ingon ana ra ka sayon. Og way rason para nimo nga di nimo makuha. Ug pagtarong gid sa imong trabaho ha, di ko ganahan nga mataktak ka. And magtudlo ang sugog laing tao. Sige, sir. Sige na. Sugod na diha. Ano man to siya? Murag bukat man kasi ang buot magtudlo na ako. Sayang. Kwapo ra ba unta? Hi, Heart! Di ba? Hello? Oh, Heart. Ay, ako dahil si Shirley. Kabats mi ni Dennis. Unya, kumusta man ang yung pagtudlo ni mo? Cold baghapon kaayo? Medyo. Ay, pasensya ka na ha. Saan nga bago pa magano'n siyang buwag siyang ex-god. O ang iyang ex mismo mo imong gipulihan ining trabaho Oh, mao ba? Pero, buta kay ba o? Basin og sa pagkakaroon, imo siyang gipulihan sa iyang trabaho. Sunod kay, ikaw na mo oy mupuli sa iyang heart. Oh, hinuon. Gwapo man siya. Mahagit ra bagyo kog ingon ana. Dennis, pwede ko magpa-help kung nun saon ang... Gitudloan naman ti ka. Di man siguro kabugo nga di ka makasabot. Dennis, move on na good? Usa? I know nga nung ingon anak ka. Wa pa ka maka-move on sa imong ex, no? Unsa man, ganahan ka nga tabangan ti ka? Usaon man. Mag-uyab ta. Ha? Mag-uyab ta? Bisag wa ko makagusto nimo? I know sa pagkakaroon wa pa. Pero tanawa lang unya. Confident ha? Oh, sige. Okay. Kana! Maunay ganahan ako. So, kita na, okay? Oo niya, kumusta man ang inyong relasyon sa pila ka buwan? Okay raman hinuon, day. Makasinabot raman yun hinuon, mi. Pero tanaw ni mo, lailab na ka si Dennis ni mo? Ambot lang. Kaya bisag ka usano. Wa pag ko makadungog nga moingon siya I love you na ako. Pero ang iyang mga lihok, so far, okay raman sa hinuon. Pero, ang pangutana lagi ini, day. Kung naka-move on na baka sa siyang ex. Di, pangutan unay mo.
O gusto na kong i-move sa next level ang atong relasyon, Heart. Sorry kung wa pa ko'y mahatag nga singsing sa pagkakaroon, pero Heart, will you marry me? Kung sigurado na ka naka-move on na kasi imong ex, Dennis. O kung sigurado na kasi imong feelings para nako. Yes. Yes, Dennis. I love you. Sigurado na kay ko, Heart. I love you too, Heart. Wag ko magtuuday nga moabot magpila ka tuig ni Dennis. Bisan gani og pila na mi katuig ni Dennis tay. Murag dili pa gani gihapon ko makatuo nga bana na nako siya. Anak na lang gikuwang. Og mo na akong gikadlokan day. Kung dili baka ako biyaan ni Dennis kung dili ko makahatag niyag anak. Dayart, Bisag bag unsay may tabo. Di gid may tabo nga biyaan ti ka, Heart. Salamat, Dennis. Mula ka uday ko, ha? Musabay ko og James sa akong mga amigo. Wow! Mag-gym ka? Di ba naman ka hilig og gym? Kinahanglan na mag-good kayo, syempre. Nagkadako na nga itong edad. Og kutas na sa gayo, wala tay hangin. Ikaw ha? Basig na kay gipagwapuhan ha? Naagyod. Ikaw. Jesus! Okay, kung mauna, mag-gym na lang sa ko para parehat ang duha. Mas maayo. Asa man gito na ako gibutang, ha? Oh. Unsa man eh? Mga kapsul? Heart? Oh. Imo ni? Ha? Oo. Para ni sa akong pag-gym. Muinom ka og kapsul sa imong pag-gym? Oo, para madali ba? Mao ba? Ngano nagdali man sad ka? Pwede ra bang hinahinayon ni mo, Gusto na ko makita na yung resulta. Ang binabi. Adto na ko, ha? Oh. Naanagay ko yung nabantayan ni Dennis. Murag lahi kiti ang lihok nung nangaging mga adlaw. Dili ko maguna-una og pati. Mayo pagmula ako. Para dili ko magsiki ko na una. Makikita ko ni Shirley. ay sorry nga nadugay ko ha. Napam gugipalit para sa among outing sa among batch ni Dennis, good? Ha? Naamoy outing? Oo. Hala. Wala ka niya ing na? Naami beach outing. Kay nauli man sa... Si Kinsa? si Lily, ang ex ni Dennis. Unsa? Kung mauna, dili ko musugot nga muuban siya. Unsa di ka musugot? Tagsara kay mi magkatabok, unya di ka musugot? Ganahan kay kamo adto no kay naaman imong ex? Oh.
Maudi ay. Maudi ay nga parte nimong pagpagwapo, pag inom-inom nimo capsule kay gusto nimo makita dayon ang resulta para di magpagwapo kasi mong ex. Heart, dili kasi Lily rang akong agtuon. Naunsam taon ka, uy. Ay, kung ingna nga na-insecure ka ni Lily. Oh. Timan nga ikaw nang ako asawa, Heart. O ikaw nang akong gimahal karon. Sumuhangyo lang ko nimo. Please lang. Saligi ko. Dili magyud ko mahimutang, uy. Pero di sa ko gustong maghunahon nagpati ni Dennis. Ako na lang siya pasagtan nga mag-enjoy dito. Magpaabot na lang ko nga mauli siya. Ay, sa namang urasa, uy. Abi ba na kog overnight ra sila dito? Pero ganong hapit naman lang mo kapi, iwa pa man mauli si Dennis. Akong tawakan, Bi. Dili gyapon makontak. Tuwa pagit siguro to dito kayo may signal. Suwayan akong kontak si Shirley. Ganina ra may mimpuntag ng uli, day. Ansa? Pero, wa pala mauli si Dennis. Wa mo magdungan? Wa basta ko makabantay niya, day. Asam di ka siya. Pila na kaadlaw nga wa pagit mo pauli si Dennis. Bisik kitsa akong gipangutana pero pareho rin lang mga tupak. Wa sila may paog asa. Sayop lang kinutang ako pagtuo. Sayop lang kinunta. Siya ning nanawag. Hello, Dennis. Asa naman ka? Ganun karon pa man ka nanawag, ha? Pila na intahon ka adlaw nga nagsige kog kontak nimo. Pauli na intahon, please. Kay mura na kay kog mabuang sa pagsige ko na una nimo. Heart, sorry. Pero, di na ko mauli. Unsa? Di ko gustong palao mo nung pasakitan ka. Pero Heart, sukad nga nakita na ko si Lily. Na-realize na ko nga siya pagyuday nga akong gimahal. Hangtod ka ron. Sorry kay Heart, pero nagpalayo na ko. Nagpalayo na mi si Lily. Dennis. Wagi ko makasabot sa kalit nga pagbiya ni Dennis nako. Gusto kong maglagot. Gusto kong musyagit. Pero nahibaw ko nga bisag unsa pagibuhato nako. Dili gyud ako mapulihan si Lily sa kasing-kasing ni Dennis. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. If you've had a change of Mao ka mga galang kaagi ni Heart nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan. Break it to me gently.